Nganong naaman gyud mga tao nga kanang mahadlok bitaw malabuan. Grabe insecurity sa kalawasan. Mangutana ko kanang naaman gyud ingon anak nga tawo. Nga grabe bisag naa na gud nila ang kanang tanan. Then murag di sila sa tawag na. Murag di sila makumbento sa ilang kinabuhi ba kay manguan pa sila sa laing tawo. Manghilabot. Or I mean, ma-insecure pa sila sa laing tawo. Na bisag naa na nila ang tanan. Ano pa sila malabuan. Dili ba pwede nga malipay na lang ka sa imong isig katawo kung ano nga abot sa imong isig katawo. Like for example nga ang past life sa kinabuhi ang nga tawo kay lisod. So sa karon nga kinabuhi niya arang-arang siya or na siya naabot nga kanang murag ni taas-taas po siya gamay na asinso gamay na kwarta or kapalit og bisag unsa. So dili dai pwede nga malipay na lang ta sa tawo. Nga kanabitang wala kay istorya sa tawo nga bati. Kailangan pag ay nga mamintas sa tawo. I'm sure nga na may kailang ay anak nga tao no, na handlok malabuan. O ayun na lang i-mention day. Atuan na lang silang iampo no, na minta magalipayon lang sila sa ilang kinabuhi. Kay kabalo na ba yata nga walay maayo madangatan ng inana nga tawo. Nga kanang grabe insecurity sa kalawasan, handlok malabuan. Brab sa gulo kog suya or ang something yung anak ba. Di contented sa iyang kinabuhi kung say naan niya karon. Then mamintas pud siya og laing tawo. So sad to say no na yung nana mga tawo nga bisag kanang naanagod nila ang tanan. Wala na sila kakulian silang kinabuhi kay wala sila naglisod. Okay ra ilang kinabuhi kay haruhay ra. Then ang mga anak sad kuan kanang nana sa iya nga kinabuhi nga okay ra pud. So dapat kung yung nana imong kinabuhi dapat makontento na ka. Kontento na ka sa imong kinabuhi. Dili na ka angay manghilabot sa laing tao para wala pud bitaw kay makaaway. Or unsa ba kanang wala pay masulti nimo ang mga tao. Ang dapat unta gyud nato no sa atong kinabuhi no naton diri sa kalibutan. February ra ni atong kinabuhi dire. So unta nga makontento ta sa atong kinabuhi ba kung unsay naa. Kung naa magani ka na ro mga butanga nga nindot imong kinabuhi na ani mo tanan mapalit mo imong gusto maka nagkalisod dapat magpasalamaton ka sa imong kinabuhi karon kay ngano ang uban walay gikaon walay kuan bisad pwede nga kung naa nimo tanan kaya nimo nya sa nakita nimo sa laing tawo nga nagkalisod imo sa diyang tamayon sulti sa kaugbati sa ihang likod sa imong duyo kesyo kay mga takulan ana dapat nga ta maging ana no sa atong isig katawo kung kita na anay mga asenso sa atong kinabuhi dapat mapuyok tang malinawon dili ta magpa kanang usab bitaw nga atuang batasan magpataas ato ang garbo magpatahod unsa pa nang mga batasan nga mga inaana sa mga klaseng tawo nya kana bitaw basta mailan gud mo ang tawo nga ang iyang batasan bitaw murag mausab na samot na og kanang na siya kwarta or ang asenso na sila ana gid mo mailahan ang tinuod nga batasan sa tawo kay magawas na ang dili maayo ang batasan sa tawo. So ako lang ni gisulti karon kay nakoy na kuanan nakoy nakanan nga tawo nga usa na karon lang ako na ibalaan karon lang ako na kuan bitaw na tagpi-tagpi ang mga istorya bahin sa iya sa past nga hitabo sa una nga mo siya so di ta mag-mention ang pangan no pero tinuod na siya kung maigo man gani aw dili na nako sala na niya kay kung naigo kana naigo siya tinuod kay ug di maigo dili tinuod di ba. So kung ako man gani ang nasa iyahang kahintang no, if ever man gani no, wala sa kumagampo yung anak. Ako ala nga magpuyo ta malinawon diri sa kalibutan di ta masigig ang sa mga tao panghilabot sa mga tao. Importante buhi ta, kakaon ta wala ta nang apa kung mataw ta nang hilabot. Moro na importante. Nga nagpuyo ra tag malinawon yung dili kay mapahitason adlok malabuan kung say gustong say goal sa katawo murag imong i-lockdown lang goal nga feel nimo dili nila kaya imo silang ingnon nga di na niya kaya kay kuan kay na nana dagan kay istorya mong wa pa gani mahitabo imo na siyang gi lockdown sa wala pa nahitabo naglisod kog explain gamay no bahin niya pero murag inana gid siya sa akong gi-explain para nako inana gid siya ang pagkatawo nga abi kay kuan na siya na siya kaya karon kuan na siya kanang ilig na siya og mamintas laing tawo. Unya if ever nga nay makigsuod something nga anak na kanang silingan yahang sa tawag na
lagi habit ang istoryaan ang iyahang something. Sample ang anak baro na ayaw pagkuan ha, ayaw pagsudsudan na basig. Basig ikaw ay kuan lukulugan na basig kumortahan ka na basig ilugon imong chitira diha imong bana baro no rumsa. Unsa na kasi nga ang tao eh. Yung ang mindset. So mahadlok ko giglabuan. May salit sa ilang kabuling. So mahadlok na kuan. Kabalo kan kung sa ihatag sa Ginoo ihatag gina sa imo kung sa iyong gustong kinabuhi karon kung ihatag sa Ginoo ang indot imong kinabuhi dapat na magpasalamatun kay ang uban kalisod dili wala na kabuhat yung nana kay naglisod dapat yung nana ang kinabuhi okay nang kinabuhi mapuyo nga malinaw maginuutan hindi ka magpahitason hinuon wala lang for the content lang ko ginako og na kuha na lang ako sa attitude sa usa ka tawo karon lang just in hindi ka mag-share ang ano wala gito so kung kinsay mga igo ang lihay-lihay na lang yung gamay kamay ra kaya tinuod man sa daog maigo mo tinuod man sa na kamo na mag-iguan na inyo kumatas and bye.